Maayong gabi tanan, ngit-ngit man. Itong palakpakan atong bundos. Maayong ngit tanan. Kasga nagpasalamat mi dako nga niabot mi diri tungod sa presensya sa Ginoo. Ug muna siya gingon kung lingaw-lingaw ra nga atong pag-aridigit ta moanhi sa balay sa Ginoo. Pero kay nangandoy ta mga igsuon nga mabusog tas presensya, may hinungdan naa kas balay sa Ginoo. Naakos balay sa Ginoo aron natong himayaon ang atong Diyos. Akong pasalamatan mga igsoon atong very energetic natong MC, Pastor Jimer Lopez, ug sa tanan natong mga kapastoran, Pastor Alejandro Lamataw, sa pagkatinuod mga igsoon, mga tuig gining dulog-dulugay ani dito sa Mabinay. Praise God, og kinining alagad sa Ginoo imong kauban. Praise God, bisan pas mga puno nga mabuwas gikan silang baba mga igsoon maghatag og kalig-o nimo. Og muna siya pwede pasabot ba nga dili ta magpa-influensya sa kalibutan ng atong himuong influencer sa atong kinabuhi, mao gyud ang alagad sa Ginoo. Praise God. Pastor Peter de Maserna, kani nga pastor mga igsoon during sa ako nga pag-apil preaching contest kaniadto. Praise God, pag-apil na ko mga igsoon, dugay pa na ko gwali taas ang may wire sa microphone, dugay pa na ko gwali nagapos na day ko sa wire mga igsoon. Comment des Pastor Peter, Brother Gerard, ang akong comment ko ni nga dili pwede nga ang atong tail magapos sa microphone during nga magwali pa. Kadantang natag-unan mga igsoon og tungod nila. Praise God, di na ito mataluntan na nagbibilag mga igsoon na atong talang alang sa kinawaan sa atong Diyos. Pastor Peter, Pastor Peter naman, Pastor Chris sa Gunhay, gikan panig Mindanao mga igsoon. Praise God, diyan kay magod na ito kabali ang swerte niya nga anhi siya diri mamuhat mga kaigsunan. Salamat Pastor, Pastor Rolando Navarro, karon pa ko kabalo mga igsuon nga akong dati pastor na diay. Praise God, hallelujah. Kayo ipon manudan. Pastor yan mga igsuon, atong maestrong English, hallelujah. Praise God. Wala doon maglamada ta. Ano yung mga igsuon? Malingaw na kukuha nga pastor mga igsuon. Kaya nagabot na ko English man kayo. Praise God. Di biya po kasarang mga igsuon kay nagyoy. Maka-istorya ta mga igsuon. Di na ito malunun, pero yalunun yun. Og sa atong Pastor James, praise God, Romano, salamat sa Ginoo. Naay mga bagong mga pastor pero mga igsuon nga nadugang. O kanina ay nagapagamit sa bulaton sa Ginoo. Pastor Johnny Silvano, pastor po namin sa small samaka ni Anto. Praise God. O salamat yun sa tanang mga kapastoran na nagsabwag sa pulong sa Ginoo. O sa iyang pagsabwag sa pulong sa Ginoo na himong maligpong panangagsoon. Praise God. Manang ni Pastor Lamataw. Alita ng Pastor Montado mga igsuon. Praise God, mo'y naghago silang mga Pastor Peter aron sa pagtudlo. Praise God, sa pag-training sa atong mga kaigsuonan usab na willing mo paggamit sa bulaton sa Ginoo. Praise God, Stupid Child Papa, ato agining Papa, sila mga igsuon na sila Santo Papa na putay, Santo Papa dire. Praise God, hallelujah. Pastor Aaron Amado, akong amahan at igsunan o nagpasalamat ko kay di ko wala na mga igsuon. Praise God. Gwapong amahan mga igsunan. Praise God. Pastor Catalunya, salamat sa Ginoo. O sa last mga igsunan si Herman, kung ako masayot. Praise God. Atong pinagpakan sa mga kausapan ng Diyos. Hallelujah. Kung ka lang, welcome sa pulong sa Ginoo. Bisan pa sa atong mga sumusunod na mga kapastoran, mga kaigsunan, atong mga Bible school. Ilang gibidikit ang ilang kinabuhi, alang sa bulaton sa Ginoo. Ilang gibiyaan ang ilang panimalay, ilang gibiyaan ang ilang mama o papa. Tungod kay gusto sila na nasunod sa kaligtahan. Sa Diyos, hari sa mga hari, sakripisyo ng kayo ng buhat ng mga kaigsunan. Magandang ito mga igsunan. Praise the Lord! Hallelujah! Atong oras alas 11 bang tumabis sa pamugtuhong. Naitin na dire,
Praise God. The joyful giving. Ang malipayong paghatag mga kaigsunan. Praise the Lord. Kaya ang teksto din yung nakita sa 2 Corinto 9, versikulo 7 hangtod sa 8 na ginon, ang matag usa magahatag sumala sa pagbuot sa iyang kasing-kasing, dili magapangupo ni ingon nga pinubos, kay ang Diyos nagahigugma sa malipayong maghahatag. Ang tayo ng malipayong maghatag. Otso, o ang Diyos makahimo sa pagtagana kaninyo sa tanang panalangin sa madagayaon doon, aron kamo magabaton kanunay og igo sa tanang butang, o magatagana nga madagayaon alang sa tanang maayong buhat. Praise God. Sa ato nagbasa mga kaigsunan, kaganin na naghisgot ng malipayong paghatag mga igsuon. Praise God. Pilipos 4, sa ikaduha nilang teksto nga gigamit, Pilipos 4, versikulo 8 hangtod sa 9, naghisgot kini mga kaigsunan mahitungod sa panalangin. Praise God. 8, sa katapusan mga igsuon, bisan unsang butang Tinoo, bisan unsang butang dungganan, bisan unsang butang matarong, bisan unsang butang ulay, bisan unsang butang hiligugmaon, bisan unsang butang maayong pamation, kung aduna may kahalangdon, kung aduna may pagkadalaygon, palambungan ninyo kining mga butanga, buhatan ninyo ang inyong nakatunan, o magdawat, o madunggan, o nakita na ako, o ang Diyos sa kalinaw, magauban kaninyo. Ako ito mga pagkakas ng Pastor Chris. Praise God, hallelujah, hallelujah, praise God. Atong ipataas ang ngalan sa Ginoo samtang kita magadulos kung napatampo. Labing balaan ka ba ng mga Diyos, salamat din takna Ginoo sa kauntuhon. Salamat sa imong nindot na presensya, nindot ni hallelujah na panahon, na hindi mo makatawhan Ginoo, nagkaiusa diya sa usa ka nahuna, sa katulungan pinuha Ginoo, na mutaon sa imong mga pulong, na ang bitsebong mga pulong, na magpasang pinaagi ka mga pulong, na kami ang Diyos, hallelujah, dili mapawalay ka lang nila, kung dili kami Ginoo, hallelujah, magpinawa, hallelujah sa dala, o tapusog, o platanto kami sa tuhaw, lingkat na sa kaupuhon, pinaagi sa mga pulong ng Diyos, magpawalay ka, pinaagi sa mga baskalagan, Valentia na mato Ginoo, himawa sa instrumento Diyos, himawa niya mga kapal, sa pagpapil, sa pagsulti sa mga pulong Ginoo, o kaan sa kahawag tiyog, siya mga pulong, sa walay kahalok, sa walay kahalok, puno sa kaisog, tungod sa kahom sa balang espiritu, tangdugaw sa Ginoo ang magkatawhan, nga doon ay ikulunod karon. Ang damaw Diyos, ang dakong lamisa sa among paniwala. Magapanaan kami. Maambil kami. Sa pagkakamit ko naman. Gihangyo namin ikaw. Nasayot kami. Natagbaw ng makalintaran. Gikan sa mga kabatahan ng Diyos. Hantod sa mga hantong. Kami magtakbo. Pinahagi kami. Pinahagi sa mga pangod. Hallelujah! Praise God, hallelujah. In Jesus' name. Amen and amen. Praise God. At ang palatrapo natin mga kamay, ito sa Ginoo. Ang mga tabaw, sa Ginoo. Mga tabaw, sa ating sa Kristo. Yes, hallelujah, hallelujah. Magkapanglingkod pa mga agsuot. Hallelujah. In the name of the Lord Jesus Christ, preaching this morning the subject that says, praise God, the joyful giving. Praise God, ang malipayong mo paghatag. Kaya di ka pwede na muhatag ka ngayon kay kalipay. Di ka pwede na muhatag ka ngayon kay kalipay. Diha sa Ginoo, tinahangan ko, muhatag ka, muhatag ang kalipay. Naginundan, gabi na ito mga igsoon, the joyful giving.
unsa ba ning joyful mga igsoon? Unsa ba ning joy? Malipayon, dunay kalipay. Praise God, kaya kung maghalad kas Ginoo, maghatag kas Ginoo, nawa kay kalipay, pagkuha pa lang sa imong bulsa, naghula-hula ka, nagbayin tira ang imong ihatag, pero nakuha ang imo sa kalibo, unsa may mas imong naong. Amen. Ha? No, sa kalibo na ito Ginoo. Bayin tira may atong plano unta. Maghalad sila mga pagpasalamat tungkol kay gula sila ay kalipay. Bisan sa daghang problema sa kinabuhi, bisan sa daghang pagsulay sa kinabuhi, nagpasalamat sila ining orasaha, ining andara, ining pagsaha, tungkol kay gula sila ay kalipay sa pagpasalamat sa Ginoo. O masayo kita na ang halad na gulay kalipay, dawang kalipay sa Ginoo. A joyful giving. Kung sa'yo binibig sa hatag mga igsoon, kabantay mo, ang benepisyo sa paghatag atong makita sa resulta, nindot ang simbahan. Amen? Praise God. Kini nga tima mga igsoon, kanang malipayong katayo nga naka-preach ko ani. First time pabiyanin ako. Tungkol kaya na itong mga kaigsunan, pas na natabati naman hili mauntima mga kaigsunan, o bili na pagusto yung balik-balik, apan tungkol kaya kabipin mo sa Ginoo, na ipawalig ni, na joyful giving, at ipawalig ng mga kaigsunan, kaya ay mukha ng Diyos sa atin. Kinsay gusto panalangin mo sa mga preso, gusto ditag panalangin. Amen. Sa kayo gusto panalangin, masinggit po sa Lord. Sa kayo gusto panalangin, masinggit, hallelujah. Praise God. Daghang benefits mga kaigsunan. Praise God. Diha sa paghatag. What does the Bible say about joyful giving? Joyful giving begins with the heart. Kinahalan, magabitan, diha sa imong kasing-kasing. Kaya nagpapon sa imong kasing-kasing. Kaya naghalag, kaya naghatag, kaya nasakitan ka man. Ang pagpulog ay gikan sa imong kasing-kasing. Bisan wala ka, maghatag ka. Sa imong sa Ginoo, huwag pagpupan lang sa imong kasing-kasing. Kabantay mo mga igsoon ka ng membro nga maghatagon tayo. Praise God. Amen. Di may daghang panalangin. Hindi ang kulang na ito mga igsoon. Amen. Kaya basta ka na naiwalin baling daghanag sa pakana. Amen. Amen. Praise God. Katong ni Amin mo ito mga pastor. Praise God. Istorya na ng ato. Hallelujah! Diba? Pag maghisgot na gani-ani, kipot-kipot na yun atong ba? Pero ang sikreto sa panalangin, mao ang paghatag. Atong ay panalangin mo, igsoon sana ko ay ang simbahan. Praise God, dahil ikayo silang malambar, tawag kayo sa ilang pagkamanghatagin. Amen. Bisag mga Pedro pa atong praktisang paghatag ng igsoon, pag malambo na gani ang atong simbahan, makainan na po ang nasa palibig natin. Grabe pagmimili ng bayhana. Diba? Pero mga Pedro na Pedro, di-practice mga igsoon ang pagkamangihatagon. Amen. Praise the Lord. Di-practice mga kaigsunan ang pagkamangihatagon. Amen. Daghang benefits diha sa paghatag mga igsoon. Dili lang diha sa simbahan, kung dili hapon maiya sa atong mga kapastoran usap. Malipay ba ba? Na ang imong pastor mga igsoon, nagbisiklita iya ikaw ganito. Amen. Praise the Lord. Praise God. Hallelujah. Thank you ka malipay. Masugod ba ka na ito? Tsada ka kay Kasunis. Imong pastor, bus mo ito Kasunis. Praise the Lord. Daigit kami sa bot mga kaigsunan.
bisa di pinahanglan nato ang paghatag sa atong kinabuhi. Kay matod sa Biblia, ang naginabuhi sa maayong kalitaan, mabuhi sa maayong kalitaan. Kaya kapantay ng mga pastor, na musugod na lang gani na buhay ikahatag, basta kay para sa Ginoo, basta kay nawali ninyo. Kung kaya ang atong pagpangalagad, dili di kantinad, dili sa mga sino, ang atong paghali, mga sino. Ano kita sino? Kapantay mo sa atong sweldo, kinabuhin mo ay katapusan. Pastor James, ang doktor, dili makapanambal kung wise window. Ang nais na dili makatudlo kung wise window. Pero ang pastor, ang preacher, sa wise window. Praise God. Di ba mo maluoy? Inyong pastor, mga igsoon nga anay kapalit ang Colgate. Praise God. O ba, ikapalit ang Colgate kung sa masunod? Praise God. Hallelujah. Naihan ka ba mo? Among binabuhi magwali, may diri mga igsoon, mga hilot, ang tango. Di mo nasugot mga kaigsunan. Dito mahanglan nato ang unity. May bisa na lahat ng mga pastor. Maghatag na sila. Kaya obligasyon hapon na nila. Kung ato ay compare ang kinabuhis membro, ang kinabuhis pastor, mas lisod ang kinabuhis pastor. Pag ngayon ka membro, kalisod ko kaayo sa akong panginabuhi. Dahil ikaw po makahatag sa pastor babong buhay isod na igsoon. Praise God, pero bisag lisod. Kitang kaniadto. Atong butaghaw ng atong pagmantala. Wala nakabase sa income, wala nakabase sa sweldo. Na ay support o sumawala. Padayon nato, piling atong pagkat. Padayon nato, piling atong pagbisaw. Ahalang sa atong kalawasan mga igsoon. Mga itinod na mga sinusulong sa Ginoo. Mga pastor sa unang mga igsoon na dili lumad sa atong grupo. Pag maghali sila, dili sila matahimo. Pag may banda, ang resulta, dali ikayang bibiya sa atong grupo. Apan salamat sa Ginoo, nagdula tayo mga pastor, nagpapagayon na sa pagpagalit sa mga tong sa Ginoo, nagpapagayon na sa pagkilala sa Ginoo. Bisan lisod tayo ang atong tahimpang, bisan lisod tayo ang atong kinabuhi. Nagtutut yapon ta, bisan lisod tayo ang ministry. Paghayon ta sa pagpapalapad sa Ginoo. Pagpapalapad sa Ginoo. Gusto mo paghayon? Paghatag mo! Praise God! Hallelujah! Amen! Ano mo nagbasa niya na? As long as natawhan mo, you need to do your responsibility. Because we are going our responsibility. Praise God! Kung ano nang tanag-atas at mga igsoon, pinagmamasulat sa Biblia. Mga nakabutang diri. Iman mo na ako sa laana si Pastor Jimmer mo tabangin niyo bloong iliguman ani. Pastor Jimmer nga igsoon mo na itong loko. Vice versa mga kaigsoon. Pero bahala na mga igsoon, anong bubuhat ang anong pinakadabes. Ayon sa pagbubog na pamilya. Dahil sa magpigis kanila, hindi magpapagayo mo sa pagpangalaman sa Praise God, hallelujah. Asa na to, atong nakita diya sa ebidensya mga kaigsuon sa atong mga pastoran. Nagapang kaniadto,
mapapadahan pas magpanalagad sa Ginoo. Nindot mga igsoon na sa inyong pagpamabuali, doon na kayo daghang experience. Mga kasakitan, mga kapaitan sa inyong kinabuhi, kay pili, mo'y maghatag o pamiton, nagpisan wala pa. Ipagaling na ako na muli. But we are doing our best. We are doing our responsibility for the glory of God. Hallelujah. Pagbubuhan ang mga membro na mahatag na nag-ingon ni Pastor Ramatal na ang pastor mura nagdoktor. Pagbubuhan na hatag ang membro pagyatiman mga igsoon maningkamot nila na maayos siyang luwali alam sa pagkakataon sa Diyos, alam sa pagkakataon sa Diyos. Nag-ingon na ang pastor mura nagdoktor mga igsoon. Praise God. Pag-aay na sa kitong, sige na pag-aay na. Praise God, sige ampun. Binon. Kami manunghatag ng kapuluan din ang pamalamini. Ayuhan eh. Karoon. Manunghatag din ang Binon. Ikaw mga panalangan. Pero natong masinapakon mga igsoon, duha-duha ang pastor. Binon. Kami masinapakon, ito ang bahala ng burion ba nila nagbiyan? Pero ayaw biyan ang yung suhira mga igsoon. Istorya na ng lahat ko. Ngayon, idala lang nila itong pagkawa mga dagsunan. Pero kung tinuod mo, tumaw din natin na rin. Praise God! Hallelujah! Ang pagpapatay ng ating di na dito isang kapastor mga dagsunan. Tungod sa talisod sa ministry, nakadeside siya na malangyaw. Karon kay nakadeside siya mulangyaw. Ang iyang asawa mo, iyang ditughanan sa iyang ministry mga igsoon. Karon kay nalingaw siya, tutan ko siyang pagkapastor. Apply siya Manila mga igsoon trabaho. Dali kayong promotion sa iyang trabaho. Dali kayong ang kwarta. Support siya sa iyang ministry. Iyang asawa mo, gaghala mga igsoon. Karon, ang mga membro niya kaampo. Nabason pa lamang sa pastor. Magpauli na ito yung asawa ng patapagpampo na magpauli na ito na yung bana kaya gini na niyo ang kaya mga tagsunan. Pero ang usa ka pastor sigig padala todo bibay alang sa ministry mga tagsunan. Pinagabot ang panahon nagdatangan siya sakit sa Ginoo. Gibutangan siya sakit sa Ginoo kay pabalikin din siya sa iyong ministry. Sa lapas siya mga trabaho baling lisura ang iyong kinabuhi. Sa bahang mapalit, praise God, sa bahang mga tagsunan na hiyang nagkita, ipangatangan niya yung asawa na pagpatay kwenta. Bulungan na ispipata mga igsoon 5 pesos ang nabingit dugay pag yung nagitan. Praise God. Karon, napalit siya yung imbro mga igsoon, nagbaligya. Praise God, papalit dito mga igsunan. Ahanan ko sa kapastor. Praise God, hallelujah. Says, papalit ako glaw, oy. Balik 5 ra. Igo ra pa ninyo, pastor. Igo ra ni pastor. Igo ra ni sis. Karon mga igsoon. Itong banguro ng istorya mga kaigsunan. Ingon na agnimro. Na ay karni, pastor, para maingog ginis imong asawa o nimo. Kay tuhara man sila mga kaigsunan. Allergy, magukog karni, sis. Allergy daw 5 ra may kwarta. Pagbaw sa gatos, sa kalibo pa to. Dahil allergy mga igsoon. Sa kayo na ang ministry. Padayon ta. Manisog ka mga kaigsunan sa pagkubugnato mga kaigsunan. Fight the good fight of the faith. Mga pastors, fight the good fight of the faith.
kasulatan na ang magwali, magsanyo sa tulong sa Ginoo, mabuhi, pinahagi sa pagbali, sa pagkakaroon mga kaigsunan, dili na kasaligan, kinahanglan na ato extra income. Kaya mga pastor inyong pagtrabahoon, praise God, pagtrabaho dito, pag maka-absent, isuspended sa trabaho, mawala sa trabaho, pagkaluyan ni pastor, but we, dito ang gihapon pa mga kaigsunan, we survive gihapon pa. Praise God, kapanapos kinabuhi ni Pastor Jibon, nakapanapos kinabuhi sa tanang mga pastor, even sa akong kinabuhi na katanong mo, pero atong bubuhat ang mahawang pagbuhat hanggang sa himala sa huwag na yung pagkakas ninyo rin sa iya atong dili nagpahinandang lang ni. Amen. Amen. Ya inigabot sa report mga igsuon kahon tayo mga pastor. Kaya mao'y nadagdagan mga kaigsuonan sa wali. Kaya mga report. Amen. Naanan natin sa sunod sa iglesia na dinit masabot sa balang kasulatan. Sa mga igsuon, pag doon natin sakit na namin kayo memorize ang versikulo, ang Ginoo ay atong magbalantay, walang makulang ka natin. Pagkabalaan huwag ni, hatag huwag ni, ituloy na ba? Pero ilang ko ikaw, gusto ko yan ang nasulat sa Biblia, kahit hindi maghatag kayo sa alang, sa ilang pagkabalaan. Pinigin sa hiya mga igsuon, ipasulti ni sa Ginoo, sa ato karon, kung kay dunay katuluan ang Diyos, usahay ang nagwali, mahimong pangatlo, usahay ang nagwali, mahimong pangatlo, usahay ang nagwali, mahimong ang tangan sa gawas, usahay ang nagwali, mahimong debatiyon, pero keep fighting! Kinahanglan na mauswag na sa ilang pagpapalagan sa Ginoo. Suporta sa buhaton sa Ginoo. Pero ato ikwarta dunay daghang panahon na makasuporta ka. Kaya naninig sundahan. Dagyaw ka. Dagyaw sa kasturya ng igsoon. Praise God, kusugtay pa balo mga kaigsunan, nasa banaw bagyaw kita. Praise God, karang pag-abot sa Sabado siya mo'y wala. Pagbubulag pastor, o kung siya project sa sindahan, siya mo'y hasil tayo mga kaigsunan. Pastor, karang naginigwali na ko, birhal ginin ako. Doon na tayo bang mundo. Namaya ang sistemya, dili katunan, anong pagdaghan na sila. Estada, pipalo po mga membro mga igsoon, bisan katang dili na tinumanon, na mayroon sa istorya, amen, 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 amen. Praise God, hallelujah, talaig ng Diyos. Kaya po ang panahon mga igsoon, kaya no pressure. O nga, sa una akong nabandayan, mga dunay, mga ako naman ang sa una mugbo kay pagtuo sa mga katawhan, kay bisa damay nag-ulan-ulan, dili na maadto sa simbahan. Kabantay mo na. Nakasabot pa ko ana, oy. Apil pa gani ko siligoy-ligoy sa una nga di ko musimba malipay kung di ko kasimba. Kay sa panahon na magsimba ko, makatulog man ko mga taigsunan. Pero mga igsoon, ito na ang idayang pamindot ang pulong sa Ginoo. Amen! Dinaw Diyos, pulong sa Diyos ang inyong pangyayon. Pulong sa Diyos. Isang sakit ang pulong sa Ginoo. Pero ang pulong sa Ginoo, pagmulog na, karong labot ang panahon, galong pressure mga igsoon, siya raw sa nakasimba. Anas, pastor. Kanimindot ni kayo usa. Pumpinon ginato ni Ron. Pes nga danas, pastor. Doon ay usagot ka. Na may namilis niyo itong dadyaw, pero dili ka dadyaw. Tinuon na, pastor. Preach it.
Sige, panati pa yung pastor. Naluya na las pastor mga igsoon. Nagmembro mga kaigsoon. Pastor, salamat Diyos sa inyong hindot na mensahe. May galing kay ako raw sa kay katong ako mga tauban na apa, mga ikaw Diyos siya. Pagkagalan pa, hinaot, dili inanahala natin pagpangalagad mga kaigsoon. We are God according to the purpose of God. Unsa may imong purpose, unsa may akong purpose, mao ang pagsuporta sa buhaton sa Ginoo. Sa Ginoo, mao ang pagpapatawag sa Ginoo. Kung kayo manay kabiluton sa Ginoo sa imong kinabuhi, kung manay kabiluton sa Ginoo sa imong kinabuhi, ayaw pagpili-pili sa mga kasalanan. Sa Ginoo sa imong kinabuhi. Hallelujah, hallelujah. Amen. Kabangkong mga igsoon. Praise God. Sa usa ka sugulanon, sa usa ka babae, balot na kaigsunan. Sa diha nga ang hatong Ginoong Dios, Ginoong Jesus, naglingkod siya at bang sa labanan. At may mga kwartahan, mga igsoon nga naghatag sa ilang dagko ng mga kwarta. Pero nakita sa Ginoo ang usa ka dalang kabos nihatag lamang usa ka dako mga kaigsunan. Duha na punto dato og kabos kinahanglan bagay nga nihatag dira sa Ginoo. Kabantay mo, bisag kabos niya, nihatag siya sa pagsuporta alang sa buhaton sa Ginoo. Ngayon, ang atong Ginoong Jesus ako nagaingon kaninyo ina niya mga tinunan na kaning maong kabos nga babae ang ilang ihatag mas nabaw pa sa panaghatag sa dagko tungod kay ang iyang gihatag dakitan man sa iyang panginabuhian nakapikos sa iyang kinabuhi. Unaya bisag wala ta suporta kita sa buhaton sa Ginoo. Bisan unsa imong Dios suporta sa buhaton sa Ginoo. Dili lang tutok sa paghatag, dili lang tutok sa bisan unsa na sa simbahan. Pwede ka manilig sa simbahan, pwede ka malimpo sa simbahan, pwede ka naluya lang imong kinabuhi sa pagbayad sa Ginoo. Unsa Dios naghatag sa Ginoo sa imong tanan. May muslihan kagayonan, Ginoo gusto kong muhatag, Ginoo gusto ko na musuporta sa imong buhaton. Bisan na ako'y pagbulang baka ng panahon Ginoo 2021 ako hulipan ang aking pagbulang na naman at pulang ka na po ang natagasama na akong gunay pagpulang ikaw ang ako gunay ay pagpulang but now is the time na ako hulipan ang atong mga pagkulang. Daghan kong mga pagkulang, daghan kong mga sala, daghan kong mga papatyasan. But now is the time na ako hulipan ang atong pagkulang. Ako hulipan ang atong mga kasalanan. Bisan ako pinagpusuhan ang mga alagad sa Ginoo. Bago ng panahon Ginoo, mupabang ko sa buhaton. Mupabang ko sa buhaton. Kung sa akong buhaton. Oh, my God, my God. Hallelujah, hallelujah. Na-feel ba na ninyo mga pastor ang kalisod sa atong kinabuhi? Ang tanamang tanamang beso niya. Katang-tanang ang kalisod. Basta suportahay ka sa buhaton sa Ginoo. Sabay-sabay tayong lalabo mga kaigsuunan. Sabay-sabay na muswag ang lahat ng iglesia. Dili sa gutom sa iglesia. Magbita ang mga katauhan. Bisan sa espiritual ang batangan. Nagturo pa. Nagbisan mo na pagwalit. Bisan ang saan ka magdiba. Dili na kamas-nas. Kung kaya ang Holy Spirit na may kapunjong mo. Padalula. Padalula! Padalula!
Ginoo, gitawag mo sa Ginoo, waanay talong kawasay, waanay daw sanay, bisag lisod ka mga taigsunan, di na daw Diyos na dili lisod, bisag matangilin pa, doon Diyos na dili matangilin, ipaghayo ang inyong pagwali, ipaghayo ang inyong pagsalo sa buong balita, na isuporta man o mawala, bigan sa ibang mundo, bigan sa ibang lusyon, pagayo na ang pagulaya sa Ginoo. Manamig ka ng aksyon. Praise the Lord. Hallelujah. Kinsa magunay pagkulang busing bitog personal. Kinsa magunay papalaktan niya busing bitog personal. Hallelujah. Siya ang sunod. With the voice of praise. Ang ato dili ni pinugnan mga baigsunan. Kung bisalong sa iyong problema. Bisalong sa iyong pagsulay. Dito pong tamang taon sa pisikal na mga butana. Inunuan mga baigsunan. Naging ang Biblia. But seek ye first the kingdom of God and His righteousness and all these things shall be added unto you. Sa mga Kristo, sa mga may
Diyos sa iyong Espiritu. Ihatag sa Diyos ang iyong dahil na manambalaan na sulatan sa buhat na matalawan na magsinangasyon. Apan ka mo magdadawat hinoon na bahon sa dagatangsaran ka mo sa Espiritu Santo. Hallelujah! Ang Espiritu Santo kininoy kahon sa manalagad sa Timo. Mauni kahon sa manalagad sa Timo. But His soul is empowered. After that, the Holy Ghost come upon you. Nasaghan maghawat na rin ang Espiritu sa Ginoo. Ikaw ang usa na saksi sa ating buhay na Diyos na magsinilong sa Diyos. Praise God, hallelujah. Dalagong tao Diyos sa iyong katipusan. Salamat sa iyong pagkamalo, Ginoo. Salamat o Diyos, kundi sa kanunay ikaw na magpagulan ka namin. Imong di mo po Diyos, imong naon na sa mga o magdalan, imong ipuno, Ginoo, o ipaglapit sa iyong presensya, imong iatagan, Ginoo, o kalipay niya sa mga pagkain, kalipay niya sa mga pagsimba, kalipay niya sa mga tugas, Ginoo, sa mga hanap pangalan. Bilang magbuki matalipay, Ginoo, nahagi ka na, kalimot ka na. Huwag na higalimpyan ng mga katawhan. Hallelujah. Pinagi sa tanghanan ng pangalan. Among gitugyan ka din. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Hallelujah, Jesus. Baka balik tayo sa paglingkod. Salamat igsoon sa mga pulong balaan. Kasi bugal-bugalan ta mga igsonan. Nganong naman tawanan diyan. Sige magsige tayo. Mura magbumol ng Ginoo diya. Bahala na ng mga taong magsulti nga ng inuntang kanang atong Ginoo bungol. Namate ang Diyos sa atong mga pagday. Tunoon sa mga tinutawag. Salamat mga igsonan. Salamat sa kuwan. Magtikon ug madasigon nga magwali mga igsunan. Ang akong paglao mga igsunan kining igsuna. Bata pa ni nagtuon-tuon yung bisag unsang activities maghiwali bisag magkatuir sinutihan. Dunay mga pastor nga gamiton usab sa pag-ampo nga unta panalanginan ang iyang igisulti. Mananindot mga igsunan nga naay magwali diri pagpanalanginan mo dili lamang na ng mga butang mga igsunan kun dili espiritu ng bayan kanay buo sa kasing-kasing nato mga igsunan. Ay magwali igsunan ako nabati na pag masulod ka ng sinisimbahan nga dili mabati ang presensya sa Ginoo mura po kuno nagtaong kalibutanon nga wala makabati sa presensya sa Dios. Mura po kuno wala kasimba kung di mo mabati ang presensya sa Ginoo. Pero salamat sa Ginoo nga way hikaw ang gahom sa Ginoo panalangin. Salamat magiging na pag-apagan taong pulong sa Diyos. Ang iwanan sa komisyon. Nagkakalikon na kapalasin. May kamugan ng timo ang among gihimo rin magigsunan. Kalipay na mo na ikson nga iyan ang igapabot. Kalipay na mo na namong gibuhat ikson. Dili lamang nga among kalipay ka na itong tanan ikson. Lalo na sa magiging pangwatag sa Ginoo. Mga niwang matag mga tambok makaigsunan. Way katarungan hindi ka muhatag sa Diyos. Way is Ginoo panalangin mo lakat sika. O niya na ba ka muhatag o panalangin ko maglubog ka na mas kasakit? O niya ba ka mo sakit din ko? Wala patay ng lawas mo. Manang mintras agtot pa ta magagsunan. Usahay mataog usaw munas ang atong panalangin. Managkalipay na ta magagsunan. Managingan sa wali mga igsunan nga malipay mo gatag mana ato na yung dugangan magagsunan dugangan ato ni na muhatag tabias Ginoo. Human din yung sacrificial offering igsoon para sa mga magbubuhay. Dili po nato na sila tabangan magagsunan, dili po nato na suportaran sa atong kusog. Laihan mo magtukot-kot na yung pastor na naniwang nagbunali,
namatay na maghunali ng ubang mga pastor makagsunod pinagis pagsultis pulos Diyos. Pero naay nagmatinumanon ay wala. Kaya saya ang pulos Ginoo bali wala ra. Pero alam sa mga magtinud-anon magagsunod sultian ta mo sunod. Pagdayon na na hantod sa pagbalik sa Diyos. Hallelujah. Yan ang katasatan. Ngayon pita ng uban diya nga walay kasayuran kung saan ang paghatag. Sige nga magpabalik-balik hatag. Katakbo na ito nagsuon. Naihatag wala. Kinangan malipayon ka. Praise the Lord. Oh. Yo, di kumatag kay pastor ay mabusog. Oh. Nabi na. Pero ako rin nang gianad-anad diksyon. Bisag nag-antos ta direksyon. Usahay kakitaan ko sa mga kaitsunang mga kapasturan. Usahay hili. Kaya balo na natong mag-uwal asa na ito patabag. Oh. Nasalamat sa Ginoo data sa paghatag. Magkawa sacrificial offering para sa itong mag-uwali. Unyang benediction, dama at punta. Para sa itong mga magbubuhat sa radyo sa Sisyon. Kaya di ko natin na sila suporta ng matagsunan. Dili ko na sila makalimos pag-uwali dyan. Pilihan ko na dyan. Uy, lamot na. Tag-iya na istasyonan. Matay pa nila. Amen. Di ka mo bayan nito, di ka kapalanaw, di ka kamot na itong sok-sok, ditong mga demonyo nga nasa bukid. Amen. Oh. Manang tuyo na magagsunan para na ang tanang tao kanang gingon nila nga ang tagal man nagpakakabot sa paginusog kanang tao tinuon pero dili dito ta mga tubang niya kay tanaman yung kay ito testimonyo kanila ang tanang mga tubang makuno maigdatan pero ang atong tima igsuon sumala sa imong buhat mo nitong basan diha hatag ta. Sama, di naman mata kay alas 12 na ba yan eh? Nito naman ta. Kalibot mo ko na ko ang oras makagsyon na. Ay, 17 minutos makagsyon na. Kanta ta makagsyonan. Depende sa iyong gugmag, panalangin di ang nasa iyong kinabuhi.